tindahan pre oh. Timingaw lang laag nila sa gubjin. Katilaw na gini sa kuaron ba? Wala man nagilong ala kung igsoon oh. Uy, wag mo na tagam ba? Katilaw yun mo sa kuaron. Fran. Nada mo na papagkuya pre. Pre, daga na pre. Kalas ka, mandamay juga ba? Basta pre, duta. Daga si Fran pre oh. Gani pre, isabay ka sa langka ron. Ay sapay mo ko na mo paminti pre, pero di ko kalimutan to mong ibuhat sa tindahan ba. Kaangin pa ko nimo. Nakadagan pa ko kahata to. Dito binastos ko pre. Ako ato makabalo ko pangalan. Sugab papagkuyat pre. Dawa jud ko kabalo na pre kay ko maning jamming ato. Dito nya lagay ko no kaning gigukod ko sa papa o kuya. Nadamay ko nimo. Ay ito guna na pre. Ang ato dia malingaw ta. Ato ta dito ta kay basig na chika dito. Ino kay kasagaran na ba diri daghan kay mga ligo diri pre. Tara pre. Ligani pa, maula kay trabaho pa. Nakanoon na kaligo diri. Na, namin mga igsoon, mo na nag tutsar kayo diri nga mga ligo ta diri gubjen. Nindot man diri pa no. First time ba na kadto diri ba? Abot na ko. Karon pa jud ko nakaabot po diri. Pre. Mau mo kung diri-diri sa tindahan pre oh. Timingaw lang laag nila sa gubjin. Ade pre no bro. Kasi kapagan na puta ni pre. Nah, katagam na jud ko ani pre. Panahon na ni pre. Tapingon dito kang bayana karon. Nah, pasubo jud ko ni mo pre ba. Aga. No. Na, mao man ning gigukod ni Titing oh. Hala, naabot na po ning mga tawhana diri oh. Na, magkausap na po yata ni kay Papa kay Kuya ba. Pakita pa man yung mga tawanan ni. Nakainom na ba itong Titing ang akong anak? Pre. Bukan pre. Tayo sa pre. Ano man? Kasi naggamit pre kay panahon na ko na pre. Ay, ikaw. Dili na ko mabot pre. Ayun ka. Ayun na pakas ko ha. Oh, nakainom na ba ko sa imo ha? Ikaw nagbinastos sa tindahan. Pangalan mo itong ipangayos mo ha. Asa may binastos sa to? Pa, yan, nanapod ang duwa ka buko, nagbinastos ka sad. Mari ko dinak. Ay, galas daw na apot na paninduhan din oh. Diri pa yun sa gubjin. Makatilaw na yun sa kuaron ba? Wala man nagilong ala kung igsoon oh. Uy, wag mo na tagam ba? Katilaw yun mo sa kuaron. Fran. Nada mo na papagkuya pre. Pre, daga na pre. Galas ka, mandamay juga ba? Tagaan ko palagi, nag-abot na po sila.